Higop niya ito magsugugop, sikan sa downtown, ngadto sa uptown sa Tagbilaran City. Okay, ato na ang sugdan. Subay-subay sa mga kadaplinan. Okay, daghang salamat. O sundi ko ninyo, Guwap Santos, katapusan ninyo atong pagsuyo din sa Tagbilaran. Okay. Tala! Soroy, karong adlaw Lunes, sa 12 sa Disyembre o alas 4 ang taklas kapunon